Hulikam ang nahitabong pagpangawat og motorsiklong gi-parking daplin sa karsada dapit sa Barangay Gym sa Barangay Guadalupe ning Dakben sa Subo. Ang report ni Alan Domingo. Makita sa CCTV footage kining usa ka lalaki nga naglakaw daplin sa karsada. Milingi siya og mibalik sa mga motorsiklong gi-parking. Gikuha niya ang usa ka motor o gisakyan padayon palayo sa dapit. Nahitabo kini pasado alas 2 sa hapon adlaw Domingo, Agosto 23. Ang gikawat nga motor iya ni Andy Miñosa, 49 anyos, usa ka kolektor sa kooperatiba. Matud niya nga giparking niya ang iyang motor kay aduna siya gikuha og nalimtan niya nga nagtangag day ang yawi sa iyang motor nga mao hinungdan nga dali ra sab kining nakuha sa kawatan. Buong naman ko kay muli ng takon. Ngita ko kung yawi, guwa man kung yawi, dali ko sa gawas. So, hasta akong motor, nawaan naman sa naman apel. Gireport na sa biktima ang hitabo ngadto sa kapulisan ug nagpahigayon og follow-up operation apan hangtod sa pagkuha nining balita wa pa madakpi ang suspect. Mihangyo si Andy sa nakakuha nga ibalik ang iyang motor kay gamit kaayo niya sa iyang trabaho. Mahangyo ko, mahantag iuli lang to niya, magkonsensya to siya. Basta to asa ibilin niya, basta mauli lang. Nasairan nga mutulo na kahigayon nga adunay nahitabong pagpangawat og motor sa dapit. Busa mipahimangno sila sa mga taong magmatngon. Vigilant lang ta sa ato ang mga butang kay kita ra sa gyoy bantayan sa mga perpetrators o mga kawatan. Samtang mimando ang City Hall sa kapulisan nga hingusgan pa ang pagpahigayon kanunay og foot patrol o visibility aron mapakgang yod ang mga daotang tao nga mamiktima sa isig ka tao. Atong gihangyo ang atong kapulisan nga ang baruganan sa mayor is to perform your task. It's not just to monitor and not just to watch sa ato ang CCTV kanang footage, but to make sure nga madakpan gyud ang mga hintungdan. Otherwise, mugara ni kining atong mga criminal elements sa atong katilingban. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.